Akong hugot karon i-dedicate sa tanang mga nakarelate kay kini gikan sa akong kasing-kasing ug sugdan ta. Ang title, Nahinumdum ka pa ba? Hugot ni King. Happy Valentine's. Nahinumdum ka pa ba? Sa una natong panagkita ako puryabuyag astang puti daw. Ubod sa saging nagbanaag sa kaanyag apan ikaw nakita kita tumoy sa sanga nagkapyot namupo sa mangga 120 nga adlaw. Puro buyag astang ito ug purol pastang busluta na hinumdum ka pa ba? Sa panahong nag-iring-iring pata, tanang adlaw ikaw mo bisita, tungason mo ang among bukid. Ulan init gipasan mo ang imong gasa. Usa ka bulig saging kardaba mapasugot lang tika sa imong gugma na hinumdum ka pa ba? Sa panahong nagminahalay kita, nagdilaab, sama sa kalayo, tungod sa kainit sa baga, mas kapugngan pang baha, matod pa nila kaysa atong gugma na hinumdum ka pa ba? Sa tanang higayon niya kaskiliran, halos tanan akong higala akong gilayuan, kay wa kay giliatan. Tanan imong silusan hinungdan naghimo tag atong duhang kalibutan na hinumdum ka pa ba? Nga bisan sa eskwelahan imo kong gisundan. Sa akong kagamay naglingkod ko sa atubangan apan sa akong paglingi tuwa kaspultahan gangislit hinungdan kita nabaniog sa tibuok tunghaan na hinumdum ka pa ba? Sa akong boarding house ikaw kanunay mo bisita tungod sa imong kagwapo matod pa nila nagustuhan ka sa tanang mga dalagita apan sa imong mga mata ako ra gyud porteng gwapaha ang akong kaputot pastang bukara na hinumdum ka pa ba? Adlaw gabi naghangad ka sa akong kaanyag namukaw ka sayo sa buntag dala-dala imong balon niluto ni Willie uyap ug nangaon ta sa payag hangtod na gabi na lang bulan ray kahayag alam na nahinumdum ka pa ba? Wa pa ta na kontento sa atong adlaw nga panagkuyog naabot patas laing dapit nang layog og kaluoy sa Ginoo tibuok pamilya pastang guula nabalaka ug naglibog kay akong kaugmaon nasunog na hinumdum ka pa ba? Sa imong mga saad walay laing binuhat makapanag-iya sa imong kasing-kasing si King Ragyon in town puryabuyag halos kulang na lang nato simbahan og singsing apan sa kalit na tintal ka sa lain hinungdan ako nagbakho nagpabilin og nahibaw ka ba sa imong pagkawala ikaw paghapon ang akong higugma nangandoy usa ka adlaw mo balik ka ug padayon sa paglaom nga kita gihapon duha may forever ba? Nahinumdum ka pa ba sa kahigayon nagkita og nagkabangga kita og imong gisaad love paabuta ko kay moabot rang panahon ako mobalik kanimo ug ako usab nito hinungdan hangtod karon single pa taon ko pastilan. Hugot ni King. Alam na, abangan.